Mayong buntag mga pinangga no. Sa tanan nga mga naglantaw diha. Good morning sa tanan nga mga suki nato sa Dakbayan sa Sugbo, mga taga Mindanao, taga Bohol, taga Negros. Kumusta mo mga taga probinsya sa Sugbo? Good morning no. Mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Medyo gwapo na ta karon. Okay? Ang strand nga mga naglantaw diha, mga higala, mga pinangga, no? Maayong buntag ninyo sa tanan nga mga followers nato diha. Mga followers sa Tatang Melchor Jimenez page, no? So, adlaw ron nga Domingo, no? Maayong buntag ninyong tanan. So, nag-live ko sayo, mga pinangga, para mga pinangga sa tanan, mga kahigalaan. Mga taga Bohol, kumusta mo diha mga taga Bohol, mga taga Leyte, taga Negros, taga Mindanao, kumusta mong tanan mga higala, mga pinangga, no? Mga kaigsuunan. Mayong buntag ni Ma'am Alma King, ni Boss Justin Lloyd Roldan, ni Jonon Alco, good morning. So shout out sa tanan nga mga nagalantaw karon sa atong Facebook live baga kahigalaan, mga kaigsuunan. Og Ma'am Alma King, watching you from us, tang mag-order ko og 5 ka order tang dili man ka mo reply. Chati ko karon ma'am kay mo reply nako. Okay mga higala, so gabi nagpahabol ko gabi alas 8 sa gabi nagpahabol ko og 295 to 59 ang akong giingon dili ka kumpiyansaan karon. Ning on the spot gabi mga higala, mga pinangga, daghan kaayong nakadaog mga kahigalaan, no? Daghan kaayong nakagrasya gabi sa 592 Rumble mga higala on the spot, no? Sige pa na ako balik-balik og hatag diha ninyo apan gabi naigo gyud, nag on the spot gyud ang ato ang 295 to 59 mga pinangga, no? So ingon ana lang, congratulations sa mga nakadaog unya. Dili ko mangayo maski piso sa kuan sa inyong daog, dili ta mangayog balato mga higala, mga pinangga, ang inyong daog inyo na no? Inyo na ang inyong daog, mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Maayong buntag ni Boss Justin Lloyd Roldan, tang mag-order ko, tagapagadian ko tang. Okay, pag-chat lang mo ha, or text lang mo sa 0906 2098717. Good morning ni Boss Bin Kison. Ma'am Osiva Ipik, mayong buntag. Nikki Lungat, good morning. Ma'am Christine Dayap Moller, good morning. Good morning Ma'am Bernadette Pacaldo, morning tang from Bohol, panghatag tang. Good morning ni Sir Ben Joseph Karanay, good morning tang, good morning ma'am. Ma'am Florida Sumampong, good morning. Ma'am Rosemary Ugahayon Lahay-Lahay, good morning. Sir Edgardo Doncilio Cuervo, good morning. Mayong buntag sa tanan. So sa mga magpa-shoutout diya karong buntaga, comment lang mo mga higala. Ma'am Mercy Sanchez Manalo, sa tanan mga higala, buutan ni mo tangoy ang uban mangayo jud og balato. Wala tay balato-balato diri mga pinangga, no? Ma'am Estila Udaltang, mangayo ko og numero para karon 2 PM. Wala ko in town makadaog sa imong mga hearing. Ngano man ma'am. Ma'am Marcianita Villar Cabador, good morning. Og good morning ni Ma'am Mercy Sanchez Manalo. Taga ikotang kay taya ko og matang salamat daan. Okay. So karon mga pinangga, no, doon na tay special mga higala para sa atong mga Facebook followers, no, mga pinangga, no. Comment lang mo sa mga magpa-shoutout diha. Congratulations sa mga nakadaog sa on the spot kagabi, no? Congratulations. Hello ni Ma'am Ivy Person Est.
Good morning Ma'am Junicia Espayos Dubluis. Okay, good morning ninyo tanan diha mga kahigalaan. So, pa-heart, pa-share lang sa to ang Facebook Live, no? Mga nakadaog kagabi, salamat kayo sa inyong pag-chat, no? Sa inyong pagtawag, sa inyong pag-text. Salamat kayo. Nya ayaw mo simi kumpiyansa kay karon magpadaog ta mga higala. Jima M. Siyasiko, good morning tang. Good morning Ma'am Julieta Likot Ranas Dunia. Good morning ta, shout out tang from Damulog Bukidnon. Good morning ni Ma'am Janita Tradio Malingin. Good morning. Good morning sa tanan mga higala, mga naglantaw karong buntaga. Good morning ni Ma'am Michelle Mancao Valmores. Shout out kuya tang watching from Kuwait. Uy ha. Good morning ni Ma'am Michelle Mancao Valmores des Kuwait. Sa ato mga OFW diha, good morning ninyong tanan. Amping mo daas kanunay mga kahigalaan. So nag-live ta og sayo karon, no? Kay atong gi sulayan kung naabay mangmata og sayo. Naaraman di gihapon, no? Mga higala. Okay, so mga magpa-shoutout diha, comment lang mo ha, mga pinangga, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Ma'am Emily de la Calzada Sigara, good morning. Good morning tang, God bless. Good morning ma'am. God bless po, no? So gabi ning gawas gyud ang ato ang 295259. Daghan kayong nakadaog mga pinangga, mga kahigalaan. Ingon ko gabi nga kuyaw di ka kumpiyansaan. So nigawas pa gid atong 246 target, atong 967 target, nigawas ato ang 582, nigawas atong 932 mga pinangga, no? So nigawas ato ang 390. Congratulations Ma'am Mercy Sanchez Manalo, buntag na dihatang diri Saudi, alas 11 pa lang diritang, no ba? Okay, congratulations sa mga nang lantaw kagabi. Salamat ang nabasa na dyan nimo ako ngalan, nagtanaw ko karon nimo, salamat. Sige, comment lang mo ha, mga magpa-shoutout. Shoutout ko tang from Alegria with love gikan ni Ma'am Lins Bilits. Na ako karon sa Alegria Cebu ma'am, no? Na ako da sa may parkingan sa kilid sa simbahan Katoliko Alegria karong hapon, alauna sa hapon, no? So kato mga taga Alegria, na ako diha karong hapon sa Alegria, no? Pwede mo musugat mga higala, pwede mo palit sa tong epektibo nga mga produkto. Shout out ni Boss Ray E. Pistanyo, good morning ta. Shout out Pistanyo family sa Abuno Pahak, Lapu-Lapu City, Cebu. Sige, shout out mga taga Lapu-Lapu, mga pinangga. Good morning sa tanan. Good morning padag ako pang maintenance. Salamat. Wa na nagpadaog na ta mga higala, no? Mga pinangga, mga kahigalaan. So karon Ma'am Teres Kuli Bulotano, good morning. Good morning ninyo diha. Tunghulaton ang uban, mga pinangga, pa heart, pa share lang sa ato ang Facebook Live. Okay, happy Sunday sa tanan. Good morning. Katong mga magpa-shoutout ya, comment lang mo. Ma'am Usiva Ipik, pa-shoutout lauron og Aviso family. Uy ha, good morning sa tanan nga mga naglantaw diha karon, mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Good morning ninyong tanan, mga higala. Sige, bangon na mo diha kay buntag na mga pinangga. Tang good morning gikan ni Boss Demetrio Maningo Bohol Est. Sige ha, mga taga Bohol, asa naman yung mga taga Bohol. Okay,
congratulations, no, mga kahigalaan. Karon mga pinangga, magpahigayon ko og cell store di sa Pinamungahan, Aluginsan, Barili, Dumanhog, Ronda, Alcantara, Malbo, Albadjan, Alegria, Malabuyok, Hinatilan. So magpahigayon ta og cell store diha mga higala karong adlaw mga pinangga. Sige unya mga taga Mindanao, no, kumusta mo di mga taga Dakbayan, Sugbo. Doon na tay special mga higala para sa mga taga Dakbayan, Sugbo, mga pinangga. Pa-share lang ha kay di ta magsimik kumpiyansa karon. Okay, mga kahigalaan. Lang. Shout out ni Ma'am Annalyn Magaliosa, Juan Bonifacio. Shout out sa Bonifacio family, Nuevo family. Maayong buntag din tanan. Good morning. Live tag sa iyo mga higala, mga pinangga. Kajut sa kay alantaon ko to ako ang guide mga pinangga, no. Lantaran ko to akong guide ako itong kaon. Ano pa? Ito bigay. Buong tanaw lang.
Hello mga higala. So shout out to mga pinangga. Shout out ni Ma'am Rose M. Indiano. Good morning. Good morning. Good morning ni Ma'am Annalyn Magaliosa. Good morning Ma'am Joan Bonifacio. Dagan kayo atong gihatag nga nanggawas STL no. Visayas ug Mindanao. Hinaot nga nakadaog mo mga pinangga kay dagan na kayo mga nanggawas sa akong mga gipanghatag. Kay balok ko nga mahadlok mo moingon nga nakadaog mo. Kay balok ko hadlok mo pangayuan mga pinangga no. Sayop mo kay di man ta mangayo dirig balato mga pinangga. Ma'am Lucy Pearl Campana, good morning tatang. Good morning Ma'am Lucy Pearl. Yung buntag ninyo tanan dira, no? Pa-share lang, no? Pa-heart, pa-share lang sa tong Facebook live. Mga higala nag-live tag sayo karon. Mga pinangga. Sayo tag live. Sa tanan hang nga mga naglantaw diya, pa-heart, pa-share lang sa tong Facebook live. Okay, sa mga magpa-shoutout diya karong buntag ha. Comment na mo mga higala, mga pinangga. Ngit-ngit pa kaayo diri no. Di ba? So pirti pang ngit-ngita oy. Ngit-ngit pa kaayo oy. Pirti pang ngit-ngita. Ma'am Lusty Bago, good morning tang. Good morning ma'am no. Shout out sa mga naglantaw diha. Kay Domingo man ro. Katulgon pa pang ko. Kay Domingo man ron mga pinangga. Naron puno ro sa grasya adlaw mga higala. No, puno ron sa grasya. Ma'am Luz Atig Shomalino, good morning. Good morning Ma'am Shiny Daragosa. Good morning. Salamat kayo sa mga naglantaw karon buntaga. Mga sayo kaayong ng mata diha. Mayong buntag ninyo tanan. Comment lang mo no sa mga magpa-shoutout diha. Ma'am Honey Fibs B. Salamanca, good morning. Sir Jerry Mingkito, good morning. Ma'am Michelle Bisol, good morning. Sige, mayong buntag sa tanan. Boss Jerry Mingkito, good morning, boss. Mayong buntag sa mga taga-Barili, Dumanhog, Ronda. Ang katulgon pang mananap. Ani ay katulgon pang mananap ba. Asa naman to kasi may nakakita gabi isa akong gihatag. Agay. Good morning tang, excited ko mo kubra sa akong daog. Oy ha, congratulations ni Boss Olbasim. Lior R. Olbasim. Sige. Atong hulaton ang uban ng mga daugan. So madungog po na itong mga tingog sa kalibunan ani no? No? Ang mga tingog sa mga mananap sa libon ato pang nadungog no. Alas 4:34 pa manggudron mga higala naamgot ta sa kabukiran layo sa kasakit. Medyo ipit jud ba ipit oy
Ma'am Mercy Sanchez Manalo. Ipit ay. Ang nga ani ay. Katulugon pa man ang mananap ay. Ang nga ani ay. Good morning ni Ma'am Fee Kagumbay Alaya. Morning Palangga. Good morning Ma'am. Boss Rubin Carluman, ayong buntag boss from Bohol. Good morning Boss Albert Mapait Tagalog. Good morning taga Pardo ko, salamat kaayo. Oh, good morning ninyo diha. Ang nga ani ay katulgon pa mang mananap. Ay. Pero kaya rin eh. No? Okay. Sige, mayong buntag ninyo diha. Mayong buntag. Good morning. Morning. Good morning. Sige, good morning ninyo diha. Mayong buntag mga kahigalaan. Anga ay. Gitulog pa ko ay. Anga ani ay. Anga ani ay gitulog pa man ko ay. Anga ani ay. Good morning. Unya mayong gabi sa mga OFW. Gabi paron sa uban. Uban buntag rapod. Sayo tag maglakaw-lakaw ko aron di ko tulogon. Anga ani ay. Di kasi may kumpiyansa ron. Anga ani ay. Good morning ni Ma'am Imalin Kinol. Good morning ni Sir Ninyo Marababol. Good morning. Gaay kog hiring tang kay birthday nako kay karon pa ko nakakita nimo. Okay, good morning ni Ma'am Annalyn Magaliosa. Tang morning, shout out sa tanang pariente. Pariente nako sa Mindanao. Kiranti and Pifania family. Uli na mi unya. Anga ani ay. Dagan yung makagrasya ani ba? Anga ay. Anga ani ay. Sige congratulations sa mga nakadaog on the spot kagabi. Okay, mga pinangga. Sayawan tani kay para di ta magduka. Anga oy. Anga ani oy. Anga ani oy. Anga ani oy. Jerry Mengito, good morning. Lynn Pulintan, good morning. Ma'am Fee Kagumbay Alia, good morning. Archie Misakops, tang majumbuntag, happy Sunday. Good morning, no? Sa mga naglantaw diya karon. Ulak-ulakaw ta guys kay para di tatulugon. Ang ngit-ngit kayong kalibutan. Uy. Ang uy. So
naisuga sa atbang no. Nya kuha na diha. Mo nay kuan. Mi lami. Anga oy. Atong tanan atong kalambing be. Mi. Hanap pa kaayo ay di pa maklaro ay. Oy ha. Good morning mga taga Toledo, taga Pinamungahan. Anong buntag natok-an ng manok. Tang pwede request sound o kinabuhi. O kinabuhi. Adto to kita sa ubos ano na. Kay makaburak kita ba? No? Sige mga higala, good morning. Tanganong wala suga. Ato ta sa ubos be para maka burak tagyaw-yaw. Atas kalibunan mag-live. Kay napamay natulog di ta ka hunat og live, di ta ka hunat og yaw-yaw no. Manang nagpugong ko sa kong tingog, gitulog na lang noon ko. Anga oy. Adto ta anis libon magyaw-yaw oy. Uy, hadlok kayo guys. Kadlawon parang dako guys. Alas 4:42 na anatas kalibunan. Oh. Ayaw mong sapa. Anga, uy. Nangoka, uy. Nangloka, uy. Anga, uy. Anga, uy. Ngit-ngit kayo, uy. Na kita magkulok kumpiyansa ani kay naibilitin ani. Okay. Ato ta magpabuntog sa kalibunan. Wala na. Anga, oy. Di lang ta magkulok kumpiyansa ani no. Kay kadlawon pa kaayo. Anga, oy. Oh. Sayo kayo ta diri mga pinangga. Ari ta diri oh. Ngita tag pwesto diri. Anga, natulog pa mga tao. Mga ito kinsay kamata na diri. Good morning ni Jerry Mingito. Nako na yung mumo. Baklay tag sayo guys, exercise ba. Sige ha. Hadlok ka naman diha tang. Di man ko mahadlok ani are. Anga, oy, ngit-ngit kaayo, oy. Oh. Ngit-ngita, oy. Anga ani, eh. Oh.
Anga, uy. Sige, good morning ninyo diha mga pinangga. Lisod ning ko ano? Lisod ning maatas sa atong studio kay papamanggod na human mga higala. Studio na to sa bukid o panahuman mo ning na ingon anita pero mahuman na mga pinangga. Okay na kayo? Okay na kayo? Okay kaya? Basta mahuman na to. Di lang ta simi kumpiyansa kay na iba nakon dere. Iba nakon dere guys.